Arellano Chiefs giputol ang winning streak sa Letra Knights. Ano ang detalye? Gipapa sa Arellano Chiefs ang double-digit nga paglabaw sa Letran aron pildihon ang Knights sa score nga 72-69. Gipatilaw sa Chiefs sa Knights ang ilang labing unang pagkapukan sukad ni atong 2019. Nibida si Cade Flores alang sa Chiefs, human ini gikamada ang 18 puntos og 9 rebounds. Makahigayon pa unta ang Knights nga itabla ang duwa apan nitipas ang tira ni Kurt Rayson. Nalutsan sa San Sebastian Golden Stags ang Mapua Cardinals sa kulbahinam nga score nga 57-56 sa ilang panagsangka. Miarangkada ang 3-point shot ni Joaquin Garcia sa Cardinals sa katapusang 7 ka segundo sa duwa apan nasipyat. Nasungkit ni Raymart Escobedo sa Golden Stags ang rebound o gihurot ang oras aron silyuhan ang kadaugan. Si Romel Kalahat ni bida sa duwa sa iyang double performance nga 17 points o 17 rebounds. Makaatbang sa Golden Stags ang Red Lions karong Miyerkules samtang makasangka sab sa Cardinals ang Delta pagka-Biyernes. Gipaluka pa sa JRU Heavy Bombers ang EAC Generals sa ilang panagharong sa NCAA Season 98 sa score nga 97-74. Kini ang labing unang kadaugan sa JRU sa tulo ka duwa samtang wala pay nakulit nga bisan usa ka kadaugan ang EAC. Hiniusang puwersa ang gipakita nilang AJ Miranda o William C. aron mangu sa Heavy Bombers human ni score og tag duha ka puntos sa duwa. Nidugang sap og 17 puntos si JL De Los Santos. Nanghawd si Gail Patrick Montaño ug Enoch Valdez alang sa LPU Pirates aron pakulbon ang San Beda Red Lions sa score nga 89-81. Nikamada og 18 puntos si Montaño ug nipuno usab og 17 markers si Valdez alang sa kadaugan sa LPU. Mas niinit pa ang Pirates sa ikatulong hugna sa duwa pinaagi sa ilang pagsabwag og 12-0 run aron makaduol sa Red Lions 54-52. Naisahan nila ang Red Lions sa 66-65 ug wala na buhii ang momentum hangtod na sa pagtapos sa duwa. Samtang magharong ang Perpetual Altas ug Benilde Blazers nga sundan sa panagsangka sa Lyceum Pirates ug EAC Generals ugma Martes live sa GTV. Nico Sereno, Balitang Bisdak.